Good day mga beheros. This is Clickmatic. Og sa mga beheros karong adlaw, ride safe sa inyong tanan all over the world. Woo! Unsa may content na to karon? Content. So, bitaw mga beheros, for today's video, in relation sa itong mga previous vlog, no? Regarding gapon sa itong mga informative video content. Kani nga video is related gapon sa motor. Labi na sa mga bag-o pa nakakuha silang unit o sa mga bag-o fellow riders. So allow me to give you some simple tips after you got your first motorcycle. So before that, no, ampo to dadaan ha, ampo. So here we go. Let's get ready to. So mga beheros, so after you got your first motorcycle, this is mga simple tips, no. First, basa ta sa to ang gi-issue nga manual, no, sa dealer. So pinaka basic tanang information naa na diha sa manual, no. Apil na ang warranty card nimo. Naa na diha tanan beheros. Hindi totoo yan. Dapat natay knowledge sa motor nga to ang gimaneho. No? So naay mga devices anang atong motor na naka-indicate sa manual kung unsay mga function ana. So dapat pinakauna nimong mahibalaan mga basic function sa mga device nga naa sa imong motor base sa manual is kani naa sa imong tubangan. Kani ato ang panel gauge. So mura po ni siya same gyud po ni sa sasakyan, ano, mura siya ang dashboard. So diri sa imuhang manobela naa tanan diri nakakabit ang tanang mga basic nga mga information nga imuhang buhaton every time nga mag-drive kasi imong motor. So sa mga samaaning mga digital, so mas advantage ni siya compare sa mga katong mga sitawagan nga term sa mga manual ba. Will you please repeat it? No. So correct me if I'm wrong, no. Sa mga analog di ay sa mga analog sa digital manggod labi na sa mga bag-o nga motor karon naka-indicate na tanan, no. Naka-digital na imuhang speedometer, odometer, tachometer, reading, mo na siya ang mga reading mga beheros, no? Reading sa imuhang dagan, reading sa consumption sa imong gasolina, reading kung pila na kaka-kilometro ang nadagan sa imong motor, o reading kung imuhang kilometer per hour. So kana imuhang dagan nimo sa kakusog ang imuhang dagan. So naka-indicate na diha, no, tanan. Naagi tanan mga beheros, no, naagi tanan diri ang mga tanang tools nga kinahanglan nimo sa pag-engage nimo sa imong motor. Naa diri ang imuhang kwan sa headlight nimo kung mag-high and low ka, naa diri up and down. Sa pikas pud nimo na imuhang push start kung magpaandar ka sa imong motor. Naadri ang imuhang brake. Sa right lever nimo ang imuhang front brake. Then kung naka-scooter ka, naka-matic, nasa left side pod nimo ang imuhang rear brake nimo. So sa manual pod ng mga motor, naa sa imuhang kuan gyapon. Sa right foot nimo ang imuhang brake nimo sa likod. Kay ang dire sa imuhang wala
isang mga kuan man ang gear man nimo kung mag shifting ka o gear from Primera to Quinta or Sixta ana. So after that, so na-check na nimo, nabasa nimo, naila-ila na nimo imong motor. So before ka magpadagan sa imuhang motor, check nimo ang imong mga side mirror, kaning left and right nga side mirror nimo. Check nimo no. Dapat kanang komportable ka asan siya nakatunong. Mao po na yung mga kanpod importante nga ma-check nato no. Siyempre di man nato makita ang likod. Sugpot o ganang mulingi pa ta mo 360 turn pa ta sa tong ulo. So muna nang gigamit ng mga side mirror para sa imong rear view nimo makita nimo ang gasunod sa imong likod. After that mga behero, ma-check nimo ni check pod nato ang ang kuan kani ato ang side stand. Kani ato ang side stand nato. Kaya usahay manggod malimtan nato. So himuon na lang pod nato og big deal ni siya kay usahay maka-cause po ni siya og mga minor accident no. Ilabi na og ganang paliko ka ng urbada. Simpa ko lang masagyad ang imong side stand, mamahimo pang disgrasya noon para sa ato no. So always check yun na siya mga beheros. Then ang sunod dapat kabaluta sa fuel capacity sa atong motor. So ma-check man na sa manual kung pila ka litro ang masudod sa ato ang tangke. So always check yun kung mamahimo kung magbiyahe man ganita og lagyo, much better nga mag full tank na lang ta, no? Basta kana mga bihero dapat kabaluta sa kapasidad sa tuang tangke. Then nakabalo pod ta kung unsa ka kusog mukaon og gasolina. Then pagkahumana na mga biheros, check nato ang tire no. Ano ato ang ligid ba ang iyang tire pressure or hangin. Especially na kung kanang wa ta kabalo no, wa ta masayod nga kuhaan na dag hangin no, na flat ang ato ang motor. So isa pa na sa mga kanang dili kay nato mabantayan ba. Labi na kanang gikan tag pauli nakatunok dita og mga tamtax. Labi na sa mga motor nga dili bitaw tubeless. So hassle. Tanggal sa ligid. Magbulkit sa interior. So hassle siya no. Dapat mga beheros, always gid niyo check gid na ninyo. Check nimo imong tire nimo. Ang hangin niya kay namang mga certain PSI na dapat naa sa imong motor nimo, dapat dili pud nimo siya palabihan. Igo ra pod sa timbang nimo. So base sa manual, ang max nila nga mga PSI nga ginagamit is nasa mga 30 to 35. So ang uban nag-adjust na abot og mga 40 ang ilahang hangin. Kung ilang mga karga is bukat-bukat sila no. Kung naa sila mga OBR or back ride na dako-dako then kargado. So always check yun na siya mga biheros. So if okay na tanan na mga biheros, kana ako ang mga tips nga nahatag. So sa pagpadagan na nimo no. So ana na, so ito na ka. So pagpadagan na nimo, nag-travel na ka. Sugod na ka-travel. Dapat kanang be responsive driver no. Be defensive driver. So dapat nga aware ta nga naay gahulat sa tuwa. So dapat responsive ta nga maglikay ta ba nga maunsa ka no, what if ka og maana bitaw. Dapat sa imong biyahe na agoy what if. Be defensive pod. Murag kahadlok na ba nga ato ang motor masangkit, makakuanan ba, masensipan,
Sa kanang mga dili nimo gusto mahitabo. So, ana mga biyaheros. Then lastly mga biyahero, so dapat kabaluta sa mga lokal o nasyonal nga mga balaod sa dalan para dili ta mamahimong ignorante bitaw sa time nga maaprehenta sa mga enforcers, HPG or LTO. So dapat natay saktong knowledge sa atong motor, kabaluta unsay mga bawal og dili. Kani siya mga biyahero is to avoid no sa future incident no. So ako lang i-summary mga biyaheros no. So after ma-release sa imong motor na nasa imo ang unit, so good na ka og drive. Una, check nimo ang check ang manual no, basa-basa ka og manual. Dapat naatay knowledge sa ato ang motor. I-master na to ang mga devices na nakadikit sa ato ang motor. So ang mga basic, pinaka-importante. So always check ang side mirror, left and right. Dapat kabaluta sa fuel capacity or consumption sa tuang motor. Check na to ang side stand before ta mo larga. Check na to ang atuang tire pressure sa tuang mga ligid. Og tanan pa mga basic na angay nimong masayran. Pinaka-ulahi, pinaka-last no. Dapat knowledgeable ta sa mga local o national na mga balaod sa dalan para dili ta mahimong ignorante. So mga biyaheros, kung kay nakapunan sa ato ang short video topic karon, paki-hatag na lang o thumbs up, then pwede po mo subscribe sa ato ang YouTube channel para updated ka sa mga uban pa natong video nga mahimo. Sa mga biyaheros, ang ako walang hangyo, maduol man o malayo ang biyahe, ayaw gyud taon ninyo kalimti ang pagambo. So it's me again, Clickmatic, is signing off. Ride safe mga biyaheros.